ni Tatang Melchor. Higala, kumusta? Maayong buntag sa tanan, ha? Good morning, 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 good morning. Good morning, maayong buntag sa tanan nga mga naminaw karon. Kutob sa mabot sa tong Sibya mga palangga, no? Kumusta mong tanan? Mga kahigalaan, mga kaigsuonan, mga palangga nato nga kining nagpadayon ang kagwapo, nagpadayon ang kagwapa tungod sa kabuutan, usahay ang kabuutan makapuno-puno pud sa hitsura mga palangga, makatabang pud usahay mga kahigalaan, no? Oh, sige, good morning ni Ma'am Ana Reid. Good morning tang, watching from Kaniuko, Dumanhog, Cebu. Uy, taga Dumanhog di ka Ma'am Ana Reid, no? Salamat kay sa suporta Ma'am Ana Reid. Onya ni Boss Jovan Icunas, maayong buntag, no? Kumusta mong tanan diha mga palangga nato, mga naminaw sa radio, onya mga higala sa tanan nga mga naglantaw sa ato ang Facebook Live, no? Kumusta mong tanan diha? Okay? So, welcome mong tanan. Diri sa tulumanon handos sa buntag mga palangga. Muhandos ta mga higala og kining kadaugan. Muhandos pud ta mga palangga og kining kalingawan. Ato ning handusan. Og sa mga naghinandusay pa diha. Hello ni Ma'am Mariani Adaya Monleon, watching from Baungon, Bukidnon. Good morning ni Noli Boy Bagispas. Good morning tang, watching from Dipolog City. Oy ha, katong mga nanugat ni Manoy Tomas sa Mindanao, iandam ninyo inyong alarma guide diha sa Mindanao, ha? Kay mag-alarma ko karon. So, ang resulta kagabi 997 ba? No? So, 997 ang nigawas, no? Pastilan mga kagalaan. Ang atong 859 nga gipanghatag sa mga namalit, mga higala sa panimalay ni Ma'am Mirian Adan sa Ilihan, Toledo City, nigawas mga palangga, no? Daghana ra ba sa nagkupot aning alarmahan ni? Mga palangga, grabe gyud. Perting daghana sa nagkupot aning alarma mga palangga nga naa diha ang special mga palangga ang kuan ang special diha 895 pero ang nigawas 895 859, no? 895 ba itong special niya. Ang nigawas 859. Mga palangga rambol pero special na naa sa alarma guide, no? Mga palangga nga atong gipanghatag sa mga namalit sa ato nga mga epektibo nga produkto mga palangga, no? So sa mga naka-respetar o gamay, bisan gamay lang, oy ha, congratulations mga kahigalaan. Si Kuya Rini ka, kay nagtabi ming Kuya Rini. Kuya Rini, ako pa nang nahatag ni mo Kuya Rini. Okay mga higala, so sa tanan nga mga nakarespetar, nga mga nakadaog ginagmay, congratulations. No? 895 ang special nga naa sa atong alarma guide mga higala. Unya kining congratulations mga nakadaog mga palangga, ha? Congratulations mga kahigalaan, mga kaigsunan. Zilla Rose H. Vapor, burit kaayo, guwapo, bukad lang ng simod nimo.
Oh, sige Ma'am Jill Rose. Salamat. Hinaot nga maabunda pa kas panalangin. Hinaot nga lagsik ka pirmi, hinaot nga kaluyan pa ka, no? Hinaot nga daghan pang grasya moabot sa imong kinabuhi. Tungod sa imong pagkabuutan. Alas 5:33 na mga palangga, no? Shout out ni Ma'am Jel Rose H. Vapor, no? Kagwapa ra ba? Mga palangga, di ay 189 kabuok nga naglantaw, no? Mao na nga daghan kayong salamat sa inyong tanan, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, o congratulations ha, mga palangga. Sige pa ko og pang chat sa ako nga mga Facebook followers, no? Nga nagasalig kanunay sa Tatang Melchor Jimenez page, mga palangga, no? Sige kog pang chat ninyo pero wa ko mangayo og donation fee. Wa ko mangayo og bayad anang VIP. No? O mga palangga, mo ni timan-in ninyo ha. Dayon di sa tamang hilabot anang mga naaana kay ilaha man na. Bahala na sila. Mauna, no? Mga palangga. So, si lahi ra gining mga gwapa kay hinawayon kayong uban. Ang ubang gwapa di raman. Ang ubang gwapa hinawayon kayo. No? Hatagan ra gani grasya sa Ginoo, hambugiro na kayo. Mga palangga, no? Manghinaway na dayon, nakahitsura rag kanang gamay. Sige. So, ang ato mga palanggang special na ama ni sa alarma, ako lang pilan kay makita niya ninyo niya. Inyo niyang bagdukan, din nakadaog akong membro. Bitaw mga palangga. So, diara, ako lang nang ipakita kay basig ito umugburit ba? Okay? So, mauna ha? Ang atong gidala sa Sal Store, maunta ni dalhon ako sa Dakbayan Sugbo, pero wata madayon, kay ako na lang i-diretso sa mga nag-order, ang inyong order o niya mga palangga, no? Maunta ni akong dalhon gapon sa Dakbayan sa Sugbo, mga palangga. 895 lang na atong special. O niya mauna ni akong ginala sa Southern Cebu o sa Northern Cebu, mga higala. Akong gipanghatag sa mga nanugat, mga palangga, o sa mga namalit sa atong produkto sa panimalay ni Ma'am Mirian Adan sa Ilihan, Toledo. 895 na, special na mga palangga, no? Maunay burit. Daghan na bang nadato aning burit nako. Kay sa Mindanao tungod sa akong kaburit, akong gi pawagdukan tong akong gihatag nga special didto sa Dumingag, mga palangga. Na agi nakadaog og 500,000 tungod sa akong burit. Kining akong burit usahay sad makatabang ni. Mga palangga, kay katong nagbinurit ko kaniadto nga pagawso nako ang 323, gibagdukan sa ko ang miyembro nga retired army. Uy, nakadaog yun, no? Nakadaog yun mga palangga, gamay ron yung gibagdok, libo kapin. Tungod sa akong kaburiton, akong gihatag adto 918. Sus pastilan iyang gibagdukan. Na timingan mga akong burit gisakya swerte.
dako kay daog. Tungod na nasburit mga palangga, no? O niya, katusang gipabagdukan ako ang 308. Kay buriton lagi kay ta. Gisakya swerte akong burit, ni buhagay. Dagko kay daog ang ituos akong burit. No? Mga palangga, grabe yun. Kini akong burit usahay naapoy maluwas. Mga palangga, no? So, niadtong 2017, 2018, 19, 20, sa akong kaburiton, hinoon naagi na pildi, pero naagi na kadaog mga palangga. No? Mga kaigalaan. Kay kining akong burit, usahay, sakya ni swerte mga palangga. Uy, grabe, daghanas magmaya. Daghanas malipay, daghanas masuya. Good morning ni Sir John Gar Silva. Good morning tang, shout out from Bulado, Gihulngan, Negros Oriental, hatag pamintain tang. Sige Sir John, karong taod-taod, no? Atong mga higala diya sa Bulado Port, no? Diya sa may Gihulngan ba, Despantalan ba? Atong mga kauban diha nga mga tindiro o bingka. Guwapo kayo. Atong security guard diha, guwapo kay na. Mga palangga. Onya, good AM ni Ma'am Nida Tolentino. Good morning. Onya, karon na ako'y burit nga akong pabagdukan mga palangga. Agay. Mga kahigalaan. Kining akong burit. Daga malipay ani Rosita ni mga higalaan. Paning kamot gud mo nga makakuha mo sa akong burit aron malipay sad mo. Shout out ni Sir Bagtak Salamok. Sir, may nang ni maayong bungkag tang shout out from Iligan City nga pita. Uy, pastilan, Sir Bagtak Salamok taga Iligan di ka sir. Uy salamat kayo sa imong suporta Sir Bagtak Salamok. Kulbaan lang gikuan na imong pangalan nganong naay bagtak ng lamok. Ma'am Fee Disulok, good morning tang. Shout out po. Nars Pardillo, good morning. Good morning. Daog ko sa 859 Target 5. Salamat kaayo tang. Sige paningkamot mo nga makakuha mo ani ako ang burit mga higala. Kay kining akong burit daghan ng problema na sulbad ani. Walang giusahay no. Mga palangga nga bisag saon na to di gid mo gawas, pero karon magagalaan kining akong burit gangi magmahay. Mga palangga no. Mao na nga sa tanan nga mga naminaw sa radyo, hunghungan tamudaan mga kahigalaan hangtod kamo mga naminaw sa radyo, hinunghungay ta taman sa ginhawa. Sa mga ganahan, libre ra man pod. No? Libre ra na. Good morning ni Idol Konsihal Carlita Ripuela. Murag maglitson ni karong fiestas kabanbanan. Konsihal Carlita Ripuela to ang buutan kaayo abtikon nga konsihal diha sa Barangay Luay, Toledo City, no? Mga palangga, no? Good morning, Konsihal Carlita Ripuela diha sa Luay, Toledo City. Konsihal. Gawas nga buutan ni, gawas nga maabtikon ni, gawas nga kining daghan anig natabangan bansay sa kay ni Musaya. Dancer man is konsihal. Apil man mi sa una sa Pilipinas Got Talent. Bugwak gani mi kalayo.
Then ang music atong This Girl is on fire. This girl is on fire. Bugwak din mig kayo mga palangga murag dragon ba. Oh, niya lahi lang ning kayo amo ibugwak daang baga. Kaya di man gas among ugumon, uling man yun. Oh, mga palangga, no? Sige, o niya, good morning, konsihal. Good morning ni... Gikaon ko kabaga. Mana? Sige, mga palangga, no? Dagan kayo salamat sa inyong paglantaw. Niya, salamat kayo, konsihal. Niya, mga palangga di ay 379 kabuk naglantaw. Daga kayo, salamat ni natanan. Anya hello ni Ma'am Elizabeth Rabo. Tang, good morning tang. Gaya ko para birthday na ako sa December 24. Tang, okay? Sige, maning kamot lang ta nga makahatag ta og nindot mga higala para sa itong mga followers nga nindot kaayog batasan. Mga palangga, no? Dana po niya akong ano, kining kaliwat sa akong mga bashers na. Nakaliwat sa akong mga bashers. Rihag yung naong kaon na kong lantaw. Tang, pa-shoutout di ako sa among barangay official sa Kaniuko, Dumanog, Cebu. Tang, Kapitan Angelito Avancinia og sa mga councilors. Oy ha, gikan na ni Ma'am Ana Red. Shoutout daw sa mga barangay officials sa Kaniuko, Dumanog, Cebu. Niya ilahang kapitan diha si Kapitan Angelito Avancina, no? Good morning, Kapitan! Oh, di kalimutan ng magduwa mi sa una ka ng Tibon-tibon is Kapitan Tino. Tibon. Kapitan, Kapitan. Ano ba? Bata pa may, no? Sige mga palangga, I love my bashers. Kanaan ko daghan kog bashers kay daghan naman pug nang graba siminto na lay kulang ako ni buhos. Bashers. Sand and gravel. Ranilo Ansero, tatang good morning, taga-esad ko. Jesus Olindang, tang akong birthday tang, pizza 30, basta makadaog ko tang, na-adjod ko pang birthday. Kana? Ha? Tagaan tikag pang birthday, sir. Kay karong bulana, ang 777, di na kakumpiyasaan. No? Di na kumpiyasaan ng 777, mga palangga. Tulo ka atsa. Ayaw lang sa gulig, Marik. Okay, ano ni Rosaline Blanco Sanchez Maca sa hatang paulits kontra imong kinatawaan tang. Oh, mga palangga, kantahan tanibi, mga kahigalaan, no? Ato ning kantahan buntag sayo mga higala. Oy ha, good morning mga taga Toledo. Pwede mo matawag kay hunghungan ta mo 0905-631-9395 0905-631-9395 ha. Diha mo text, diha mo tawag mga kahigalaan, mga kaigsunan kay ato ng tubagon. Mga palangga, inyong tawag, ha? O niya, mga higala, mga palangga, no? Relax lang mo diha. Ayaw lang gid inyong pugsa nga makadaog mo. Kalma lang, ha? Ayaw padalas ka init, kay kung magpadalatas ka init, mga palangga,
maglami gyud mga kahigalaan, no? Ayaw lang padalas kainit kay kanang kainit mga palangga mo na hinungdan nganong magpadala mo na maglami gyud. Manginit gani mo, ayaw mo pala bigbagdok ha? Kainit na lang. Sige! Kene, kanta ta mga higala. Ato ning kantahan sila. Unsay problema nganong nagparamdam gihapon ka? Ayaw kuging nang gabasol ka karon nga wala natang duha. Kahinomdum ka nga imo kong hiyet sa puwera. Sa atubangan sa amiga mong hubag kayog mata. Hubag kayog mata. If you only knew ang kaagi ko katong pagbuwag ni mo nako. Pila ka buwan ang giyantos ko, malimtan lang ang dagway mo. Kahinomdum ka nga to sa dagat sa Minglanilya. Naglambing-lambing ka sa imong crush nga murag na ungog baka. Dako pa jug mata. Yehu. Dugay kurang nga gitapos ang sauna. Usa ka na lang kasumsuman sa mong istorya. Dungag-dungag ka lang, sakit lang ka sa dughan. Unsa man gyud nang imuha, palagot sa kontra. Ay, pastilan. Isa may nangaligog dagat sa Minglanilya diha. Kahibaw ba ka nga love kaayo ka sa imong uyab karon? Iya kang palitan kada hapon og lami kaayo nga turon. Nakahinomdom ka nga imo kong giyet sa puwera. Sa atubangan sa amiga mong hubag kayog mata. Napakan ni Guan tambubuan. Hay lang ta kay di jud ko musugot sa hangyo mo. Di baging nanti ka nga love kaayo ko sa uyab na ko karon. Pues pauli na kay ni text nga naa na siya sa iskina. Nanali og surtres. Sama ni Piulo pihing iyang ulo ni Dugay kurang nga giyanto sa sauna pa. Sige kapili kapusoy ning suraga. Sakit lang ka sa dughan. Unsa man gyud nang imo palagot sa kontra. Oh, tiaw mo na mga palangga nindot kitag tiaw. No? Mga palangga abi pa lang di ta singir, no?
Grabe mga palangga, apil kog singing contest sa unab ang iro mga palangga. Hibulong ko si iro nang hinuktok mang iro. Unya pag human akong kanta, ang iro mga palangga. Pagkanta na ako nga kaning ang iro nang hinuktok, pag human akong kanta na makpak ang mga tao, no? Pakpak na katawa, sagol, bugal-bugal. Tapos ang iro po, dito sluyo sa stage. Ay, pastilan mga palangga. Di ay 419 kabuk naglantaw karon, no? Salamat kaayo sa iro o sa baka. Oh, may ganin akong iro o baka. Magsige kuyog nako. Panibsib sa diha. Panibsib sa diha. Sige, sa tanan nga mga naminaw karon mga palangga, tawag mo 0906-209-8717 mga palangga. 0906-209-8717. Mo na giingon nga kining duko lang. Paning kamot lang. Oh, mga palangga, ayaw panghilabot sa uban. Ano ba? Oh, mga palangga, no? Haron matuman ang imong pangandoy. Dagang kay kag pangandoy, no? Pero hilabtanon kay kas imong isikataw, awa. Mga palangga, no? Taas kay kag pangandoy pero perti kang kuana, no? Perti kang hilarag batasan. Ayaw na lang pangandoy. Mga palangga, no? Nangandoy ka nga daghan ang mo tabang sa imuha. O niya, perti ni mong dalua, ayaw na lang. Ayaw na lang. Mga palangga, di ba? Oh, nangandoy ka nga higugmaon kag maayo. Pero imuha pinahongra. Ay, pagpuyo. No? Mga palangga, nangandoy ka nga magdugay mo. Oh, niya. Sige kag patintal anang uban. Saon? Hindi na lang patuga. Oh. Gusto tang makabayad mga palangga sa dili lang kay utang nga kwarta, no? Kana bang utang kabubuton? Ingon na ba? Mga palangga. Dayon mo na mga kagala nga gusto ta i-appreciate sa uban unya kita mismo wa kita di kita ka-appreciate sa uban. Away. No? Gusto ka pa rin gusto ka panggaon pero ang gusto nimo nga mupangga nimo wa nimo pangga. Huna-una ang mayo mupangga ka na nimo. No? May lagkuan kining gawa sa mga relihiyoso. Mga palangga kay baliwala ram na nila. Oh? Kanang mga Diyos nun ba? Mga palangga, baliwala ram na nila. Mahalon gyapon mo anak. Mga kagalaan. Pero ambot wa ko kahibalo. Kung unsa gyud tinuod nga sulod sa dughan sa tao. Bisan ka mo asa mo kahibaw sa. Say malimot mo magani mo nga kisay naasulod sa inyong dughan. Unsay sulod sa atong dughan ba? No mga palangga. Ang importante ra gyud nga ang kanang naasulod sa inyong dughan nga mga dili kanang dili lang kaysa ato ang paghigugma nga usa ka buok lahi man na siya
mo na gitawag special someone. Kana bang paghigugma na to sa mga tao ba? No? Mao na mga palangga, lisod kayo buhaton. Kay gusto unta tang mahigugma sa mga tao pero wa man na sila nagkinahanglan sa tong gugma. Saan mauwaw ta? Imo gyud ipugos imong kaugalingon nga nahigugma kanila. Di ba? Nga wa man na sila nang ginahanglan nimo. Kauwaw ana. Apan at least mga palangga ulaw man, no? Sa tinuod lang ang nakanindot lang gyud kay concern ka. No? Gawas lang kung nagpa-concern ra ka. Namang haron ingnon lang ba? Concern ka ba? No? Mga palangga, ang importante nga unsa inyong gisulod sa inyong dughan, inyong una-una malipayon mo ana, no? Kaya kung wa mo malipayan ana, ayaw niyo na isulod diha, iyabo na. Iyabo na pong gasan. Okay, mga palangga, no? Sa tanan nga mga naglantaw karon, mga naminaw karon, mga kaygalaan, ang sa atong kinabuhi, harong magmalipayon, mga palangga, atong punon, no? Sa mga maayo. Atong hunahuna, atong kasing-kasing, niya, atong buhat. Kanig yung buhat mo, nilisod kayo. Naglisod mong gani ko. Ako mismo, galisod ko. Ambot ka mo, no? Mga palangga. Unya, kanang murtag kanang feeling na to ba? Nga, murag makaistorya, murag di masayo. Grabe, bay, makaistorya, bay, murag di kasalabay. Grabe, makaistorya, bay, murag way kasaypanan, bay. Grabe, ha, bay. Grabe bay, makaistorya bay, mura mag din ang matintal sa mga lami nga mga naa sa kalibutan bay. No? Grabe makaistorya bay. Ha? Murag yung kanabang bay, kanabang di naging matintal bay ba? Murag makaistorya bay, murag wa magpuyo og yuta bay, murag kapuyog langit bay. Ano yung ending na magwarawaras ka mo. Kainit! Kainit! Okay, ay mga palangga, no, daghang salamat ninyong tanan, mga kahigalaan, mga kaigsoona na tong mga Facebook followers na to, nga mga naglantaw karon ha, mga naminaw karon sa radyo. Daghan kayo salamat ninyo tanan, mga palangga. Unya, mga naminaw sa radyo, tawag mo diri sa 0905-631-9395. 0905-631-9395, mga palangga. Kay maghunghong ta, mga higala. Ha? Maghunghong ta, mga palangga, para sa mga naminaw karon sa radyo. Ug unya, sa tanan nga mga naglantaw sa Facebook, tawagi ko ninyo, ha? Hilabin na sa mga taga Dakbayan, Sugbo, mga palangga, nga gustong makatawag, tawagi ko ninyo, mga kaigalaan. Kay, mga palangga, na ako'y ihatag karon special alang sa tanan. Parang tayo nasuko, ani bay? Kalma lang tabay, ha? Sige, mga higala, mo balik ra ko niyang taod-taod, mga palangga. Magtiwas ta, mga palangga, ha? Niya, pagbantay mo kay bastag ang na ako i-announce buntag, mugawas man.
oras mga palangga, alas 6:11 na. Oy, mga kahigalaan ha, congratulations sa mga nakadaog sa 895 special nga atong gipanghatag sa mga namalit sa panimalay ni Ma'am Mary Ann Adan sa Ilihan. Og mausab ang atong gidala sa Soul Store. Mga palangga diha sa Southern Cebu ug Northern Cebu. Ibuhagay mga higala kagahapon sa alas 2. Ato pa nang gihatag mga palangga. Target 859. Mga palangga ni ang akong gipadala des Dipulog og Cagayan. Ayaw ninyo nagkumpiyansa iha. Sunda lang na ninyo mga palangga ang ato ang guide diha matag adlaw sa Dipulog og Cagayan. Mga taga Dipulog nga mga nanugat ni Manoy Tomas, pa-attendance lang. Pa-comment lang diha kay magbasa ko ron sa inyong alarma ha. O niya 6 months ni ha. Ang akong alarma diha sa Mindanao. Mga palangga, no? So, sa tanan nga mga nagkupot sa alarma guide ni Tatang, mga nanugat dias Cagayan de Oro nilang Manoy Tomas, dias Dipulog mga higala, no? Karon mga palangga sila si Manoy Tomas na agiligan. Mga kahigalaan ha. O gaon niya sa tanan nga mga naglantaw karon, mga naminaw karon sa radio. Hala, tawag mo ha. Di ay tawag mga higala. Hello, good morning. Nawagtang. Oh, ug sa kalit nawagtang ka. Hello, good morning. Good morning ka. Kasama ni palihog, ma'am. Julita nitang taga Domlog. Oh. Salamat ko ta. Nakadaog ko gahapon alas 2 sa 859. Oh, naka-target ka. Nakatarget og 5 tang. Salamat tayo. Pilay daogon sa target 5. 2,250. Yahay na. Makapalit ko di haron man haguro ko ron tang. Ala, Sa Ilihan. sige. Maghulat ko ninyo dire. Unya, doon na po tayo special nga ipuli anang 895, ha? Kambag ko ng alarma tang. Dili, maora gyapon ang alarma, pero akong ilisan ang special kay ni gawas man gapon. Sige, Onya, salamat kayo na ako ihonghong nimo. Kuhaan eh. Sige tang. Kuhaan eh, ha? Sige, mga palangga, mura naman nagbarko. Dire lang mo tawag mga palangga sa 0905-631-9395. Hello, good morning! Good morning! Oy, ang sama ni ay. Hello, good morning! Oh! Good morning, kasama ni Palihog. Si Pili Bartolaba. Taga-asa. Di Carmen. Fele Bartolaba. Wala lagi mabasa akong man kan. Oh. Unsa? Wala lagi mabasa akong man. Pili Bartolaba. Nagtagan mo ko sa imong tigmo. Sure, oy. Pili Bartolaba. Di Carmen. Mao ba? Anak ko na. Fele Bartolaba? Unsa may answer nimo? Aso. Kano sa man kaning tubag? Ha? Kano sa man kaning tubag? Atong usan Domingo. Text tawag. Tawag. Kisay kitawagan nimo? Ikaw. Sure, oy. So, bitaw tan. Ha? Kaya nakatagan na ko sa imong kuwan ko. Nakatawag rin ka na ako? Tawag ko nimo ni yung gani ka nga. Usbag pangutana ang computer. Kasulod yun mo balik balik.
Aso na ito imong tubag. Aso. Pag sure ay baga man gud to, wa pa man to mo aso. Dang. Itawag ko gabiin, day dalin. Dayon. Buko kasud, dang, hapon. Pagpalod pa. Uy, naunsa gud ay ni di ay. Dang. Ah, Wajud pa kasud, hapon. Kasi kung ko kasud. ning answer ka. O sa man, Domingo ka ni answer? Oo, atong Domingo, God. Atong isang Domingo. Mao ba? Oo, aso. Aso gyud imong tubag. Aso lagi. Di na ni mo usbon. Dili na. Aso. Di na ginani mo usbon. Ilag mo, aso yun. Oh, ayaw ko usba kay gi-announce naman atong tubag. Oo, sinodot lang. Aso man ang tubag, ayaw ko usba. Kining Tawag pa kung dadan sa gapitan. Sa iyang program nga, labog. anong agoy, saon man ni? Dugal na tayo kung kasud. Tayo kapalod. Pagpalod pa. Wa de ka malista di ay. Pastilan. Gusto niyo mo ni taga. Oh. Di lang ta maglalis at wala na yung husay. Nakuhaan ko ko. Gusto niyo mo ni Dali. taga. Batawag ka. Namitan ko ko. Dali raman ni pangitag paagi. Kasi na ko bamilang gapi. Wala mo. Bakon ako man. Ah, tablaw. Sige, ako nang gilista dire. Oo, wala ka rin ba? Gabi, puti na kong uwat. Paliho ko valid ID ha. Oo. Masa may valid ID ni mo diha? Itisin. Citizen? Oo. Oh, sige, nay. Sige, nay. Ikaw rin ka magpagong gabi. Unsa? Pungong. Sam hadlok man tumuhonghong nimo, perti man nimo isuga. Nay, mahadlok ko muhonghong anang mga iso, boy. Iwakli atong simod. Wala ka basahan na tungang gabi. Puti na kong uwat. Oh. Napakay maintenance niya kay murag misaka imong dugo. Nay, nganong perti nimong isuga buntag sayo kisa may gaaway mo lolo? Sige na ko. Sige na ko pindot. Ha? Mada gisapot ka. Sige na ko pindot. Hindi mo tumaga gayon. Pagit naman nubag, magpatubag na dayon sa ka. Nay, Pagungong pa. Karoon ko makadaong sa... malipayon ka karong buntaga, nay, dili. Malipayon din kay. Nakatakpan na ko. Ya, Nga iso, mo na taga. Inupuhuron. Nga mo. Nagbuwa alas 2. piti sa isuga ni mo. Nay, Nga. pila tayo edad ni mo, nay? 67. 67? Oo. Kano sa imong, kano sa amang ka mo 68? Sa sunod patuwing. Kano sa amang ka mo 69? Dugay pa. Kano sa amang ka mo 70? Dugay ang binuan. Masala mo tangoy. Kano sa amang ka mo 71? Labasi. Sama na ko luto. Ha? Usam na imong gikuan luto na. Kapatdan ko na. Kumusta man si tatay, nay? May mga nagsikongkong. Oh, mayo. Tugnaw diha, no? Kung para pamasko. New Year. Moari man ka, ari alang ko. Sige na. Kita lang gusto ni mo. Ako pagkakari. Gwapo ka? Ambot lang, gwapo baka ko, nay. Kamura kayo makadesisyon, ana, nay, gwapo ba di? Inyong tatang. Ikaw gusto ni mo. Atong day dalin kay. Senior biya kong day dalin. Unsa? Senior kong day dalin. Siyang program nga labhad. Singer di kayo nadaling di ay. Oo. Unsa man po imong kantahon? Kanang kuhan. Kanang... Himayag na hulak. Ge, kantahi daw ko, be. Ge.
Kay kadawat Buhi, ka premyo ron. Kantahi sa ko. Kay pon anak ko ang lugar sa imo. Iyon sa dimino karon king kalagko. Daw na bilanggo ikaw daw sa kadamko. Yatang, bake. Dutag tingog nimo nay. Ah! Singer ka sa una no? Bijuke. Ha? Sa bijuke. Si kabalita mo atong naay ni kanta og bidyok yan anya pag buga kay nalangkat ang bungbong bidyok wa mo kabalita. Langkat dengan sekarang. Hindi ko tingog. Kuya katog tingog ni kanta man kay manghasi. Iyang tingog ba manghasi? Ay. Pagkahati karon abutan. Ako diha kan. Karon na lang din ako kahulat anang mo abot magkadiri karon na lang. Palat bang. Ha? Buhay kang pala dating gagbaw ni diha. Ay, kari way palad-palad. Sige na tango. Tiwasa katong ingon sa gimino kining kalagko. Dahil na bilang buing kang so sa kadampo. Wala na masayod punong sang anging buhato. Handugon ka ba kasilagan ka ba o kalimtan lang. Takto na tangon. Kalimti. Kung sa kaya karoon, tingkalag ko. Wala na yung umuwi, di tayo juta, ay kiring bakya. Tam! Gani sa luha ako nahubsan Ay! Nagkata ko kung pambis. sa kadaghan sa luha gitang kinala. Tam! Tam! Aw! Oh. Sige na, tagaan ti ka na ha. Ay, Oh! mo nga rin magkakarong alas 8 sa buntag, kay alas 8 man mo nga rin ang mga nakadaog sa tigmo. Ating bo na lang nakughatag, oy, diri. Oh, sige. Ang kungong. Oh. Nga, anong kadaang tao ko tangoy, kaya kami Pamasko, kami New Year. Kagaya dyan sa tang kanadyo, magawas yun, ha? Oh, gini-ari din mo, tagaan ti ka kanang mugawas yun. Kagaya dyan sa tang, kaya, oh, sige rin ako mo rin ba? Sige rin ako pabilaw ni mo. Lagi, launsam na ko mga listener, mga isog, mga kayo. Nay! Ah! Ako mga listeners na mga isog na kayo. Nabuot akong sinindot, kaya ang himlim mo, hindi masubag. Karang pag yun. Nay, ansama na siya eh. Nay! Agad talinong. Nay! Ah! Usay, buhaton ako, Nay, kanang, naglisod kog kuan ba? Naglisod kog sulti niya, Nay, ba nga, kanang, kuan, Nay, Ah! naglisod kog sulti. Saman! Nay! Ah! Nawa na, perti ng isuga. Nay! Tang! Perti na yung isuga, nanay. Nay! Saman! Ayog biyay ang 875. Ah! Ayog biyay ang 875. Isibinton. Ah. Mga minuto sangha, dahil alas 12, alas 5, alas 9. Ay, kang ang kuan, ang special gyud unya, kanang 875 na siya, 10 days unya. Ang special, inig-ari na ni mo unya, ha? Sige, salamat, Tang. Ah, sige na. Salamat, Tang. Sige ka pangapi nga mo na makaisog ni mo. Sige na, salamat. Salamat, Nay. Tang, mag-greet ko. Sige. Sige, Nay. O, ang pita. Anak, butan. Butol man. Asa man ang idukduk ni mo na. Nay.
Tang! Oh. Kana yung mulot mo tang ha. Ah, lagi ka nang mulusot. Kay, magpasalamat yung kasama. Di ka ganag mulisik lang, kanang yung mulusot mo ha. Magpasalamat yung kasama. Pasko, namin New Year. Oh, kana na yung imong daog sa tigmo, pinaskuhan mo na. Kaya yung libo-libo. Ah, grabe po ka, uy. Sige, ari lang ta magtiwas og tabi diri kay magsininghagay tagmayan. Nay, harot ang lord ni nanay. Sige mga palangga, no? Salamat kayo ni nanay diya sa Carmen mga higala. Nay, alas 8 nay ha. Hello, good morning. Morning, Tang. Saan na buhol ni Tang? Taga Bohol, akong miyembro des Bohol. Ah, Kanang naapa ninyo inyong alarma? wala di Tang. Pwede mga Tang. Para panas. Asa man imong alarma kay mag tagaan ta mog alarma des Bohol ron. Oh, Ha? kung bago pa mo kuni, kami bulungan. Ah, taga Bohol. Kining saon man ni ha? Kanang last number nimo ba? Manargit na ba? Ha? Oh, Manargit na kanang last number nimo. Ayaw lag kuan, ayaw lag nagkumpiyansa sa imong last number na aram na di ay. Mo pud gyud oh. Mao gyud. Ay, Oy, Tang. kana imong last number, mao gyud na. Kana. Ha? Balik siya sa Oh, cellphone. 3 days last number nimo. Kanang tulo ka number ha. Oo. Sige. Manikan sa men. Unsa ang oras ka? Ah, Unsa ang oras ka ni? Alas 2 unsa man? alas 2, alas 5, alas 9, all draw. Alas 2 alas 5 o kuan, as maybe. Oh, all draw. Kaya ron di magmahay si alas 5 o si alas 9 o si alas 2. Unsa man kaya ramulunon pa Tang diri na. Arambuli, yun. Salamat kay Tang. Salamat kay Sige, salamat ha. Tang. Oh, bagduki. Sige mga palangga ha, ang mga nakadaog sa tigmo mga higala. Moanhin ni sila. Sila si Ma'am Philly Bartolaba. Oh, mga palangga. Okay. Di adere mga kahigalaan, mga kaigsonan. Hello, good morning. Hello, good morning, Tang. Isa mo ni Palihog. At si Crisanto Las Cunha, Tang. Taga-asa, sir. At Kambal ko. Sige, sir. O niya, i-greet mo mga silingan diya, sir. Great news ko mga silingan nga na. Nagtungko sa ilang mga tagtatag sa kabalay. Nagtabakog-lumboy. Nagpalisik sa ilahan. Itlog, Tang. Palihog sa kong pahinay sa imong monitor, sir. Imong radyo, pahinay gamay kay haron di mag... Sige, sir. Kada. Mau na lang, Tang. Kining. Sir. Tang. Pero may di mo minaw diha. Kadabun tadi ko, Tang. Sus, magatang ko ni mo, Tang. O bang, anong makatang man ka? Kanang mga kalipay kung tunag sa tangba. Pamasin ba, basig mahubo atong purol. Sige, sir. Ano niya? Na ako ihonghong ni mo, ha? Salamat lang. Sige. Sige, dagang salamat ni Sir Descambang Og. Morning ta, shout out from Cagayan de Oro. Oy ha, Ma'am LV Humawas. Good morning. O niya, good morning ni agaw nako diha sa ay ha. Naglantaw ako ang igtagsa. Si Agaw Bill Ana Bibs. Good morning. Pa shout out diha gaw sa inyong tanan.
og sa mga Orok Bulo family from Midsayap, North Cotabato. Merry Christmas sa tanan. Merry Christmas gaw. Kumusta na mo diha sa Midsayap, Cotabato? Hello, good morning. Good morning, Tang. Ay, Boss Jipay. Tang. Kumusta man diha sa Kambangog? Okay ra kay Tang. Malipayon ra gyapon. Balago ka daog. Ha? Malipayon ra gyapon. Balago ka daog. Agoy nga nang wa makakadaog. Wa man ko kapatad. Wa ni mo pat ang special nga naas alarma guide. Wa ko kanada tangay. Oy. Naunsa. Tang. Tang. Daog na gustig mo. Kadua gud mo daog. Nga naman. Text og tawag. Kadua gud ta. Nyawa man nasuwat. Wala lang kadaog pon. Nga rin karong alas 8. Ayan lang Tang. Ayaw, di na pwede. Ari dire, alas 8. Ari dire. Wa na gyud ka Tang kay. Okay lang gyapon Tang. Wa lima Tang. Dali. Nang sa gyapon grasya Tang kay kung anak na kadaog pon. Kisa may ngalan? Secret. Are dire kay di mo na pwede nga di ninyo nga reon ngarian ninyo kay Ayan Tang ay. Ano? Duha na men. hindi lang. Ano man dire? Ayo Tang. Ayaw dugaya. Yan Tang. Usa-usa lang sa. Kana sakto pud na pero okay ra man pud imong ngarion duha mo. Duha gid mi Tang kay magmotor mo nya. Muklim na ro kong anak. Usa-usa lang sa Tang. Okay ra pud. Ikare bala. Grasya. Pero Grasya ka Ginoo ba? kuan man, gibaligyan ko ni bakag hapon. Mo ditong napalit na ko Tang, pero gamay pa to baka sa Tang. Katong baka na ko ba nga tambok kayo maghigda, maglubog. Aw. Nagbarog perti ni Wanga. Pastilan. Sige, unya, mungari man ka, diri lang tiga tagaag pang alas 2, oy. Aw. Pero gyapon Tang. Nahala, sige. Unya, basig, awa man kayo i-greet no, na. Naminaron sila Tang. Naminaw, sige sila pangutan na kisam, nas jipoy taga Kambangog. Ang mga taga Kambangog ba, sige pangutan na kisam, gina jipoy. Gina na ko nga, gagawam ng jupay. Katong ang apelido kay kamusta ka na? Sige, boss, Butay, boy. kamusta na? Diri na lang tigatagaan ha. Ulit Tang. Sige, salamat kayo. Salamat Tang. Mayong buntag. May buntag Tang. Sige, daga salamat ni Boss Jipoy diha sa Kambangog. Jipoy igsuon ni Jupay. Nga igagaw ni Jupit. Mayong buntag tang si Rini Madamba sa Pigkawayan, North Cotabato. Merry Christmas tang. Merry Christmas. Muhatag mo pinaskuhan sa kuha. Pwede rag di poston ha. Hello, good morning. Hello, may buntag Tang. Okay, sa man palihog. Sonia di sa Negros. Oy, asa dapat sa Negros nay? Diri sa Kanlaon. Kanlaon, Ma'am Tonia Dias Kanlaon, good morning. Good morning po, ni mo diha Tang. Oy, good morning nay. Unya kining palihog ko, naka-greet diha nay. Kanang mogritos kong nga anak, John Delibado. Og si Jacqueline Villaperse. Og ako, po kanang igsoon abit kanoy. Sige, maoran. Sige nay, unya salamat ka sa imong pagpaminaw nay ha. Mga ko, uhong Tang kay para pamasko. Hilig po day ka. Kay sigado kayo ro sa o tay pamasko. Mao lagi. Hala sige, tagaan di ka nay ha. Sige Tang.
Sige, Nanay Tunia sa Canlaon City. Good morning ni Ma'am Maria Liza Libradilla Molina. Morning tangwa, jud ko kadaog uy. Sige lang. Ana mo gina. Hello, good morning. Bustang, si Migo na ni mo sa Grand Mall tayo. Kaya ko kung kami. Kisa? Ito yung trabaho sa Grand Mall ba? Migo na mo. Katong lipalit kong kuwan sa saula niya. Kailan ko stingog. Naanak ka diha? O, lang sa balay ron. Anak ka balay na minaw de ka. O, minaw ko na yung printed tayo eh. Mayo kay nakasulod na ka. Kaya, karong palit cellphone tayo katong kita sa Grand Mall. Wala po po cellphone daw, karong na. Ka nakapalit na ka agay nakadawat na ni Christmas bonus ba. Wala pa tayo eh. Wala pa mong 13-month fee. Kuha pa, ang bonus is na ko, bonus na lang. Nahala sige kanang imo ang last number kana ba? Oh, Ayaw nagbiyae unya iuna lang ng tumoy. Dahil sugata lang tumoy tunga. Dahil kanang usya. Pagsugod lang sa tumoy, ha? sisi tayong lamat. Kana mao na plastada ha. Pag una sa tumoy, ha? Oh, Sige. yeah, lamat. Burak. Sige mga palangga ha. Alas 8:37 na. Mga naminaw karon, good morning tang, naglantaw ko imong live. Oy ha? Mahigala, morning tang, gaitaon kog pamaskotang kay wala pa ko'y drive. Oy ha? Sige mga higala, aray daghan. Hello, good morning. Ay, good morning, Tang. Good morning ma'am, kisa man ni palihog ma'am. Good morning, Tang, taga Davao. Taga Davao, asa dapit sa Davao? Davao Norte, Tang, Dres Panabo. Sige, kumusta man mo diha? Okay ra, Tang. Sige. O niya, i-greet mo mga silingan diha, ma'am, diya sa Davao. I-greet na ko kung mga silingan, Tang, bag-urang mata. Upe pagluto. Maura, Tang. Sige day. Ma'am, salamat. Tang, ko, Tang. Lagi, kay. Sige. Layo gito, Davao gito. Si John Auman itang from Daan Bantayan, gaipod ko tang, haron na atay pamasko. Maulagi no. Onya, Ma'am Jacqueline Musida Abilia, good morning tang, gaiko tang from San Fernando. Ni Boss Archie Gonato Banias, good morning tang, wala pa lagi ka nag-reply tang. Palihog ko, sir, text sa 0906-209-8717. Text lang. Hello, good morning. Good morning, Tang. Kasama ni palihog. Oy, Ate Joan. Sige, Ate Joan. Good morning dia. I-shout out ang tanan nga mga taga 7th Heaven Magdugo. Ulan mo, Tang. Good morning, Tang. Day Daling. Dito, Carmelupis, Tang. Nadi Tang. Nag-adad pa niya. Kana. Si Juna. Si Winalito Alpha. Nga naminaw. Si Sergio, Tang. Si Erin Flamiran. Naminaw sa siya. Si Trilo. Kana. Si Iman. Yabana, Tang. Naminaw ko na sila si Sergio. Sige ko na ko tawag. Jadi na ko sila igit. Si Ninyo Carmelupis. Mama. Tang, mag-reply ko happy birthday sa akong mangod, Tang, si Dulcel Vergara, Tang, o si akong pag-umangkon, si Nathaniel Urbano. Sa tayo pangalan natin, Joan? Nathaniel Urbano o si Dulcel Vergara. Nathaniel Silvano? Urbano, dayon? Dulcel Vergara, Tang. Happy birthday! Salamat, Tang. Sige, onya. Kisa pa? Og ni Kuan, Rowena Alpar, og ni Silito Alpar. Og ni Juan Alpar. Og ni mga Samuel di ay. Alpar kay maminaw sa diri sa Isirijo. Kisa pa?
O sa tanan na lang naminaw siguro tang kay basta tagsaon di mahuman. Busing gagana tang. Election bitaw, kuha man ta na lista. Oo, kanaapay kuan. Ha? Lawan pa hatag. Oh, sa hinabang naay di mapil. Oo, maugid tang, sakto gyud ka tang. Sa election, budgetan lagi tanan. Maugid ano ka na no? Hadlok ni butuhan. Sa una, di pa kay ko hamtong, makadungog pa kung alo, nibutar man among apuhan sa among apuhan nga, dugay naman ang wa na dire. Ano sa tutang? Kasi kibalon. Dili oy kada bang kuan ba nang joke ba. Aw, Mo na manong kana ko story-story sa mga tao ba nga kana ko nung oh, naabitaw punta. pero karon salamat karong buntaga kay grabe. Bisan nag kisdom ang kalangitan. Murag dag-um gyud ati Joan. Oh, bitaw tang, nabro tay bagyo tang. Ako ning hawanan haron makita na akong kadaugan. Mao bitang. Lairan na kung numero gabi itang oy. Lagi. Awa pa busay dako kay tagaw. Isibinay na kung numero, ginanayin 7 pag yun. Sama sagot to oy. Ang atong numero di mo masugot madato ka. Maula bitang, gusto gid siya nga, mapubri gid ta pirmi ba. Gamay ra kita gipangandoy madato lang tag half day lipay na ta. Oh, lipay na kita ana to, bisag tunga lang sa adlaw. Oh, may nang makatilaw po tag kadato ba bisag tunga lang sa adlaw ati Joan. Oh, bitaw tang. Ako malipay na giguana kana madato kog tunga sa adlaw. Sawa, lipay ang kung dato tang. Nasa. Gusto mo ka ng dato, gol, kay naglibog ta kung paano to pag gasto tong kwarta ba. Oh, mo gyud. May nang watay kwarta ron watay kalibgan. Ang dato naglibog unsa na paggastoy lang kwarta. Oh. Kitang mga pobre naglibog ta unsay gastuhon. Tugig ka tang, tugig ka tang. Sarap maging dato. Dato. Ang dapat pinag-inata. Kana bitaw manggihatagon ka unya kanang manggiloyon ka mahigugmaon ka silingan unya di ka sigig panglibak ka sigig panghilabot duko ra kag imo nya kontento ka sa imong abot sa imong paningkamot kana dato na kana. Maupin. Oh pero dagang kag kwarta dagang kag kontra. May pa magdayok. Makaingon ko sa nga may pag-ato ko puyo sa lasang. Okay, sir. Lagdan ko yung silingan. Yahay pa akong kinabuhi, bahala ko silingan, wala sa ko'y kontra. Usara gini mo makadagag kontra, kanang dagan kag silingan. Mo na nga, ako, ganang ko magbalay anang wako'y silingan. Ikaw na, hindi sawa. Parang way kontra. Sa? Pagdating ko na silingan ka kasi pumunti ako siya na kasutan. Meron pang abot sa mga kanabang nakay bagong silingan ba? Pero meron pa na yung kaila. Suod kay mo. Madugayan, maglinabayay na mong kural. Salamat kay Ate Joan. Sige, salamat. Pastila na Ate Joan, no? Kulbaas maglinabayay kural. Teka kay salamat no na may kadungan og tawag si Ate Joan. Ate Joan. Feel na ko Ate Joan ang 067 mo balik ni 706. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning po. Good morning, kasama ni Palihog. Taga,
si Maria din, taga-Bais. Ah. Ma'am, ana lang paminaw sa cellphone nga gigamit nimo pagtawag, ma'am. Palihog. Palihog lang ko, ma'am. Ana lang paminaw sa cellphone nga gigamit nimo sa kuan. Tawag ayo sa Facebook. Hello, good morning. Galang po, gusto ko live. Painayi lang ng Facebook Live, ma'am. O niya, balhin sa kuan, balhin sa paminaw sa imong cellphone na gigamit og tawag, ha? Palihog lang ko, nay. Nay, ma'am. Ano sa nanay naman noon eh. Hello! Painayi lang na imong Facebook Live. Good morning, Ma'am Mayla Maki sa Toledo. Good morning, Ma'am Mayla Maki. Morning sa Akua Igagaw. Watching with me. Oh. Hello, good morning. Hello. Ma'am. Ako lang, ma'am. Agoy, ma'am. Pastilan, ma'am, no? Kining, ma'am. Ma'am. Ma'am, ana lang paminaw sa imo ang cellphone gigamit nimo pagtawag kanang mura ra kag nanawag ba? Ayo lang pag-agad sa Facebook. Oh, sige. Na maklaro ko nimo. Maklaro ba? Tuara. Sige. Taga-Bais ni ma'am. Okay, taga-Bais. Tululan akong Bais. Nagulan sa Bais? Kukulang ulan ng Bais na. Sige, ma'am. Okay, ma'am. I-shoutout mo mga friend, ma'am. I-greet ako ang mga friend ako. Mo mga friend. Shoutout sa kong kasilingan. Nalagpuan ko pas balay kay gipang tugnaw. O sa mga magagaw sa Mansangaban. Ano lang? Sige, ma'am. Salamat. Mga ko Pinas ko. Sige, daga salamat, ma'am. Inigtawag ninyo. Ano mo paminaw sa cellphone nga gamito ninyo pagtawag, ha? Mapalaga mo kanta na sago. Bahala na ni. Waas ka laay ba? Okay. Di ba duwa ramaning atua nganong masakitan man ko kung magkuyog mong duha. Di ba nagsabot na ta kung muabot na siya tapos sundayon ni natong relasyon na. O ako karon nakapangutana nganong karon pa man ka nga may uyab na tang duha. Ngay kong nanon kong mubiya sa iya. Nako sayang mama, maong ikaw akong gibiyaan og naot nga makalimtan ang talagsa ong kalipay nga kanimura matagamtaman. Lutan na nakugtingog na sobraan na gini. Nanubra na ni. O ako karon nakapangutana nganong karon pa man ka nga may uyab na tang duha. Di ba kung nanon kong mubiya kaniya. Haila nako sayang mama, kaw akong gibiyaan
Naot nga makalimtan ang talagsa o kalipay nga kanimo ra matagamtaman. Nganong mag-ahat manggit ani nga na may dagang kanta nga sayon ra. Hello, good morning. Good morning, sir. Tang. Kasama ni Palihog. Iklara ni katong yung followers sa katong sugat sa Tagbilaran. Tagbilaran, Bohol. Oo. Okay, greet mo mga silingan das Tagbilaran, ma'am. Dito ko Tagbilaran tang, dari kong San Isidro, Bohol. Hong igret, ng silingan, laban na sa mong kapitan nga si Ranel Agukoy. Og sa among mga silingan are og sa imong pamilya sang. Ora. Mga kung tag kay parte na mugma dong sa kanang citizen. Mao di ay. Citizen mo yung tao ning duware. Sige. Sige, ako ning ihonghong. Sige, dagang salamat o niya mga palangga, no? Dili tanan makadaog. Dili tanan mo bagdok mo daog. Yaman. Sige, mga palangga, no? Sa tanan nga mga sa man ni, di man ni katong kuan, katong ato ning kantahon, no? Dili tanan mga palangga. Dili tanan mo bagdok mo daog. Dili tanan ni daog ni bagdok. Sige ha. Sa tanan diha mga palangga natong mga naglantaw diha, no. Ito ning praktisyag kanta kada buntag para ma-exercise katong tingog ba. Dara. La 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 la. Bato-bato sa langit ang maigo dili mabukol. Way manghagis kay ang pinuti habol. Dili tanan laki gwapo. Dili tanan gwapo laki. Dunay uban ilang dugo birdie. Machutan ahon uyab lalaki. Dili tanan babae gwapa. Dili tanan gwapa babae. Dunay uban kanhi lalaki. Nausab kay nagparituke. Sige ha. Daog lagi ni Ron. Dili tanan buutan mo simba. Dili tanan mo simba buutan. Dunay uban kay nagpagarbulang. Sa ilang sanina nga bagong inutang. Dili tanang kurap politiko. Dili tanang politiko kurap. Na ay kurap tungod sa mga tao. Kay kunway kwarta dili iboto. Dili tanan maoy akong giuluhan. Nining kantahan walay tumong ugway padulngan. Ang mga lyrics gibali-bali ugway hinungdan. Busa paghilom paminaw og katawa na lang. Nindot ron ang kwan kining mga kahigalaan. Nindot ron ang
3 to 4. Sige ha, sa tanan nga mga naglantaw diha. Hala, dire. Dili tanan rakir long hair, dili tanan long hair rakir. Dunay uban pa rakir lang. O na di ay tuway kalibutan. Dili tanan maoy akong giuluhan. Nining kantahang walay tumong ugway padulngan. Ang mga lyrics gibali-bali ugway hinungdan baby. Busa paghilom paminaw og bagdok na lang. Oh, mga palangga, no? Salamat kayo ninyong tanan, mga kahigalaan nato diha, ha? Oh, moro na, no? Gikanta-kantahan lang ni nato pawas duka ba. O niya, kadto mga nakadaog sa tigmo ha, karong alas 8 mga higala, mag-abot ta sa panimalay ni Mami Rian Adan sa Ilihan kay atong ipanghatag ang inyong premyo, mga palangga, no? Mga kahigalaan, haron inyo na nang maangkon inyong premyo kay kabalo ko nga dugay namong naginam-hinam ana pero ginagmay ra na, no? Mga palangga sila mandato ko mga palangga itag 100,000 na to na. Oh. Sa ako mga pamtam dato ano. Sige ha. Dara. Sa mga hubag diha. Hubag na kay mata sige gila kay ambot lang. Sa matag adlaw nga makita ko kanang talagsaong kagwapa mo. Di ko kapugngan nga tutukan ka. Nangandoy nga maako ka. Hubag kaayo kun magsulot ka. Sa pantalong nipis ug sida pa. Daw nagadamgo akong mga mata. Inday kun magpasiksika. Puwerteng hubaga sa tanaw ko. Puwerteng hubaga nakita ko. Haskang hubaga na ibog ko. Kanindot gyud nalipay ko. Sagsikin sa ang patan-aw. Bilib sila sa imong katahom. Gikan sa paadugan og nawong. Hubag kagyud nga sudungon. Puwerteng hubaga sa tanaw ko. Puwerteng hubaga nakita ko. 3 to 4 hapit na mo buto. Puwerteng hubaga. Kabotono ng 3 to 4 mga higala. Ayaw mo kumbayansa. Kay puwerteng hubaga. Haskang hubaga. Puwerteng hubaga. Puwerteng hubaga sa tanaw ko. Puwerteng hubaga nakita ko. Haskang hubaga na ibog ko. 3 to 4 hapit na mo boto. Sa tanaw ko. Puwerteng hubaga nakita ko. Haskang hubaga na ibog ko. Kanindot gyud nalipay ko. Kaya mga palangga nataglaw. Naghubag ng 3 to 4 mga palangga.
Daga kay salamat ninyong tanan mga kahigalaan onya wala man si Manoy Tomas ron kay biyahe pa man sila. So dadaling andam na ka diha. Ikay dala sa yagyagan ay day. Pagdalalag ayagan. Oh, sige. Salamat kayo ninyo. God is good all the time. Whatever happens, life must go on. Always remember, always smile. Klang inyong tatang Melchor. Ibilin ko kaninyo kiningabayan sa pag-alagad. Maglilong baay, tas magpabos ka bulahan. Ang magpabos ka siya ipataas. Alaot ang magpataas ka siya ipabos. Ang buutan ang magibuhaton ng slugoon. Mabuhat bisan wala diya yung agalon. Hangtod sa sunod gayon. Nagkasalamat sa iyong pagpaminaw. Bye-bye. God bless ninyong tanan mga higala. Akong ibabay ni. Ha? Babay na lang sa violet. White, red. Violet, white, red. Babay sa violet, white, red. Goodbye na lang anak mga Sige mga kahigalaan, mga kaigsonan. Adto nako. Amping mong tanan. Good morning!